Nag-prepare dahil mi sa lamisa kay birthday sa akong apo, ika 9 years old. Apo. Ako may na. Ay, nangatagag sad. At napuno. Naman ka. Oh, chicken. Chicken. Kay kainit. Grabe kainit. Init kan chicken. Init kayo. Kuan ni budol-budol. Budol-budol. Oy, nakitaan mo dito ba? Sila ka lang. So, adri. Kana may kuan. Pero oy, dali na mo. Sige na mo, Deb. Ay, pagkuan sa daan mo, ma'am. Mag-istorya mo daan mo. Katong isa, grabe nito. Apuro. Nanguyog ang mga natira. Yung kanding. Ito na. Mapilag kao ng kanding. Lang kanding. Dali, mga kananay. Mga unta ninyo. Budol-budol. Sabaw. Budol-budol. Sabaw-sabaw. Yan, nada yun na cake. Gusto man yung isang pagpurumaan ni 9. Mo ni 9? 9 years old. Narang nag-birthday Ano dong? Sige dong, dali dong. Happy. Putlan to ni ma.